mga trabahante danhi sa akong gibuhat nga bay, ha? Nga hato sila. Papaganitin paniud to nangawa naman. Karon sa pa man ni mauman ni akong bayan ning dugay pa man ni ngawa pa man ang mga trabahante danhi. Hoy mga patrabahante, saan ba mo? Gotcha ba, oy? Dugay karon sa kanimo man ni akong bayan ning sige na mo kuan. Na natopas ako. Day Chocolab! Day Chocolab! Day nga gabugot-bot bang kang dana. Day sa may problema nimo dana day. Hala. Ang agin sa may di magbagot-bot na day nga agong mga trabahante na tanawa mong bayo. Wa pa na human. Wa pa yung timpaniod to day. Nangawa naggalit. Buwas to sila pa dong. Oy, nasungot na kay hani baron na. Nasungot na jud ko dani pati ang akong mahiwagang buhok nga gi-install ani natangtang na jud. Sis, wala mo kag buy ron nga imong gipatubot atman sa mga village. O yan. Daghana. Pwede, so biya po dita mangitag sosyalan nga location na ani tanawa kani basta ko dako ni tanawa mo ang mga silingan o. Ubong Tanawa. di pintura. Yes, tanawa. Lain-lain na sila day di pud ka dapat magbanha dan ni day kay kuandan ni kanang na private ni siya nga villa. Unsa man nga A villa? village. Oy, village. Unsa Oh. pangandari di ay? The Silent Village. Silent Village. Silent Village jud. Karon nang gisapot jud ko kay ngano agaw mga trabahante. Wala human na gumbay tanawa oh. Wa jud na human ang gumbay kay ngano nangawa sila kalit. Ano man na di mo mga trabahante na gihanan na nangangatog da day. Murag Murag sa sila- silingan nimo. Gisapot ko kay nangawa lagi sa pagtotoo na ba kay sige pamalin sa paghuman way human ang kuan gipatukod nga bay. Nasapot na ko da urot nagbali nila day aglang sindo na una ang bali na ang umbay wa pa na human skeleton pa. Nagpungot. Mo jud imong kuan na timan anon day. Unahon jud nimo pahuman ang bay do sa pabalibali day. Na mo lagi nagsapot na jud ko ani tanawa ag usa na ao nahapit na gamong silingan dato lami nakadyo ilang bay na day unjag usa pod fully furnished na agay pod fully furnished gawa pa jud skeleton pa nasapot. Pwede mo ka makatingala day nga nganong wala pa mahuman imo day. Ano ba? Sa ila gamay ra na square meters more 300 square meters. Imo kay 1,500 square meters na Mo lagi day. ba lagi ko kapang kay ba kay sosyalan biya ko anak biya ko dato day kay ba Dapat bongga jud. dapat lang kay di Dapat. kay agang mga materialist day gikuha pa na sa Japan. Jaga ko po ko sa kaning day sa China wares. Sa Japan aga akong mga kuan dyan. Ang bakho nga gikuha day di ba dya puto sa John kay gi-export pa ba dya tugikan pa ba dya puto sa Japan ug sa kuan sa kaning day sa Thailand. Ay kisa na architect nimo taga sa man. Ay Ginoo ko, wa ko gapaang sa architect oy gabayan ra bang gupog kung inadlaw ni tag 100,000 per day nja. Kuan gikan pa to dato sa Russia kay para inig na kuno musod diri sa buto nga. Hello. Ug day musod nga di ko kasama ko kaila buto diri sa kay Russia lang. Hala bongga daga jud uy. Ano ba to si Scarlett? Scarlett. Ganahan sa mo outfit mami, unsa daan nimo? Wala Inspired by? nang labar ako dyan namugha ra po kog kahoy sa mo ingan di ang outfit basta mamugha. Hala ko, uy. day. Ano gayta nang laba ko kug ngani pang outfit. Hala ana day na lag. Namago ko sindahan para makahalin tag 3 ang kilo kada. Hala, ganahan ko mamaguing ana ang dress. Dapat lang. Day, Chocolab. Ano sa na mama sa inyong bay, day? Bawa ako kay karon sa ni mahuman ang bay. Uy, kay garabi pud ka sa nangawa. Day, og nanahanay ko trabaho day. Pasudlo ang bana day, be. Ako nga Kay ba? galagot ko sa bana day. Ngano ba? Wait, trabaho bay, day. Gawas Kabaw sa ka bagoy. day. Ako patanan day, pati maglaba day. Maglani na lang mga ko maglaba day. Kay Ay, ngano. buko na imong dress ug manglaba. Galaba ko gikan day. Agaw nga ni ang dress day pero Galaba mas ko bagay na. gikan, nagdungag, nagbantay sa mga bata, nagpatutoy pas bata. Nagpatutoy ka sa bata. Yes, day. Big Nga naman- word tutoy. Ang burkado man uy. Siyempre nga naman siya nang Mga nga naman inahan. siya nang inahan na day. Wala, uy, gusto Ang ko bang din. bana day kay murag grabe tawag Sleeping Beauty day. Mana nga naglagot ko day og pwede day ani na naman si day patrabaho ang bana. Oo, day. sige kay ugnay kuan ari na raman si Jack kay gakuwangan pug ko kanang trabahante karon kay ang trabahante day gihire pa naw gikan sa Malabon ug ato sa kuan Eastwood ug nagkatupang Hello, nagtrabaho. uy dato man day ka day no. Di ko magpang kay lisod pud di ta ganahan na ng mga trabahante nga rugido natinga ko kay nangato mo. Nag una-una man siguro paniud to sila natinga ko. Pero katoy mong bana day unsa man to kanang isang qualification na sa in situ. Naa sa in C3. NC3? Yes. Bongsa man ni diyang kuha nga NC3 nga In C3 ba yun? Diretso na. Dato siya day. Dato, Dato ba ito siya Kasi day? unsa man ko din Brad ba nakuha? ito siya day? Daga ba itong nahibaw-an day? Unsa man septic tank, nasa dyan septic tank and Septic tank, yes. Ano ba? NC3 na kasay ko plumbering NC4. NC4 si Zasa Yes. plumber. Ano ka na dyan ang gusto. Napos si Zay Kwan day kamo si Zay mo operate og backhoe day. Bakho? Oo.
Murag ko ana ni Jaday, murag mo open sa ang bako sa Sa imong bako sa Ana day. Hala, ganahan ko na unsa nga NC na ijahaday. LC6. Hala, ganahan ko na. Nahato ba yan? O sige ka na kay agawang bako nga gi-order color pink today kay di ko ganahan sa kato bitong typical nga mga bako bitong nga color red, di ko Bitaw ganahan. murag wala medyo dahil medyo na magpa-unique ka day. Oh, gusto ko katong Unique ka color syempre pink. ikaw may kinadatuan din ning ani mo village. Baw ka nga agawang among aning dapat among village gitawag ni the silent village day kay ngano hilom among dapit di mo ra dari ang location gusto kay ngano hilom ra jud ang dapit day. Unja kanang kuan kanang nay gusto po ko nga mga dato pud ka mga silingan day tanaw ra gud ng mga silingan dud kunan ni unja ganahan po ko nga mas ako jud mo angat kila mi Day, yung bayan. nakay paabangan na ni day. Maabang ko din ni Debbie. Oo, pabanganan na ba dyan po ni napo kuan dari day mamili na kada to dapit at day abanganan na matudad to day kana dato nga dapit abanganan na sa just para sa og gipang separate sa mga baji ano sa mga laki ni nga So kay abanganan. nga na kay ba nag-asawa man. So dapat Sa tunga mo dato mo sa tunga o dato pamili raman dato day kay na may kuan na to by compartments man to so mamili ka na air condition. Ay, air condition nga na, kuda na napoy air non condition, day. or air condition. air condition na ganan day kay murag ang bana day kay pilian man gud to. O unja ag napon may hot shower o kanang napon may hot shower dato day sa mong air condition mamili ka ganan ka maligo nga bugnaw diretso gibutangan na diretso og ice ang tubig ug gusto kag ini tubig gabukaw na diretso. O na yun Dila nga. ka po na nga na day no. Wala barato ra gud na makaya ra gud po na nimo. Makaya ka oy. na, no? Oh, 10,000 per hour. 10,000 man. Ay, sige ako ka na panjo day mo. Pwede na po 1,000 per hour. Okay Pero na, og no? imong ibinuwan day kay friend man tawo magkano pangjo na Pila mo pud day. Magsabot ra ta sa mga minimum of price of mga 50. Ana. Okay. Dato bitaw kala may bitaw ka dress na answers Uy, sa una ra day dato ko sa una day. Ipanguwam naman ang bana nimo na ho day libre na katanan. Ganahan ko gusto, na. gusto mo ko nga makatry sa imong NC6 nga backhoe operator. Ganun ba? Ganahan siya day. Yan makata. Yes, pata. Sa po dali mo na mo na iyo. O dali sa day kiitor sa kanaw sa ang village ni gibuhat oy kani dali dapita day dadari day ari nga part day mo ni ang gipabuhat na pud nga kanang naay dapa-construct na pud lain na pud nga kuan compartment ug ganahan ka dani mga bang dani sidya okay ra ni sidya day good for kanang nay one family ra jud ni sidya duha ka anak isa ra pud ka bana isa ra ka bana ka bas magdakag duha ka bana Gino ko day. Medyo ikaw Ang problema day kay lima man ang anak day. hala uy darita o na may dako-dako po dari nga setting dari kay good for duha ka anak man kani dako-dako na jud ni day Kani mo best. o kani mas dako-dako na jud ni basin ganahan ka kani dako-dako good for 5 ka buk anak ni day 3 ka buk bana unja ikaw ra usa igo na ni okay na ni tanaw ra ko rin okay na ni kana Diya kay wala gini mo man talaga day. Baw, uy, nawa lagi akong laging mga kuan lagi, nawa man akong mga trabahante na tinga lagi ko kay wapay paniud to nga wag kalit na usa naman ni Jack ako na raman po dani magpalapala ani tiwas dani di mga kauban Ayaw jud pagana day kay man stress ka day. Dato baya ka day so dapat di ka magpangalan. Hoy. Di ka magkuan day. bisan pag dato day kikinahanglan ba dyan po ta mo kayo day mo nang sawa pa ang mga trabahante ako sa raman po mag-iingan ni po grabe day, salamat kay Diyos sa pagkuan na nawa na no to niyo na ba to uli si kuan niyo na uli si Niyo na si Jaday kay kalibang nga day. Agi kalabangan ito sige. Bugma na raman pod kay magtiwas pa kung masa dani ha. Salamat sa pagbisita Sige, day. day, salamat. Sige bye-bye day. Bye. Sige pag hinay raman ha. Ako kay magtiwas pa kung kuan. Magtiwas pa kung masa dani. Bye-bye day. Bye. Pagamping ha. Oh, Adyo bye. pa rip. Ulig buhi. Bye.